Ayan, part 4 na rin guys. Please subscribe, comment, like, and share. Libot lang. Kaya kasi maglakingan pa. Smomos. Dito gamay. Punta ka mo sulat. Wala to. Wala. Wala na. Dito. Punta mo siya sa video. Ano mo? Tungon na lang na ako. Plus 100 yung makautok. Ang sakit na eh. Sakit ka na Ang sakit eh. Dito tala para makita sa video. Nasa? Direct yun sa talang gamay. Ito nanawag yung mga what? Ha? Hindi ka tingnan mo. Mama to mo? Ay, Mama? ang araw ko ginoo ko Lord. Kapalay mo mama no, nga, kung si pas mas kusog. Ay, ginoo ko. Ay, pagkasakit-sakit. Ay, sakit. Ay, hindi ko kapuot sa mo. Sakit ay. Ganito lang. Hindi ko magilot ron, hapit mo kadali sa pharmacy, nakamatakbang. Palit mo kuwan, alaksani para biodisik. Inumanin mo, sabay ko man, manito mo, dali sa mga minuto. Ha? Late na mong biyahe. Dali na gino minuto. Inumanin mo daan, ang kambal, man kaon. Ha? O kaya ni mo tunganon, pwede. Kung kakaya ka, dumabihan mo siya. Kung dili ka, di tag-isaha lang, basta ka nang duha. Just kaon. Ha? Just makaon na ipaniod ko. Kaon na. Maunahan kita tambal. Kaya nga naman, ay mong dugo ron, nagsirkular pa. Nagsirkular, nindot kayo sa pasudlog tambal. Mo man naman sige tag tambal mo kaya di maayo kay di mo dugo dili taron. Karon man nindot. Kailangan dyan eh. Aray ko, Jesus Christ. Kailangan ko Jesus Christ. O mag-circle, exercise ka pero kanang mukawas ang singot. Pag mag-exercise dili na tuta mag sa ha. Dili ko, di kinag-tripan. Dili ko di. Pwede dili tripan kundi ka singot. Kung singot ka di ano pwede mag-aircon, basta media, sagipan, jacket. Aray, aray. Aray, sakit. Ay, kadali. Sa gamay. Ha? Dili lang piso? Ay, Kapit na kumula pa 50. ang sakit ay. Wala kayo ko sa 75. Ah. Ha? Parang kumikik. Ayun tanong mo tambalay. Ha? Sige kita tambal. Okay naman. Dagkin mo. Yan yung mawala mag-isod na. Miracle na lang ang dari problema. Igo ka na? Ay, gusto natin guys. Tipsy guys. Patay na dito ang nagdama. Alas 2 ba ito sa Albert, no? Ha? Alas 2. Hindi ako magbasa. Lagi, milestroke. Hindi clear, bisag milestroke. Galiman, bisag milestroke. Maksong daw koko yung dila. Agay! Sakit ay dyan, sir. Sakit ka ngayon? Oo. Wala dito ako. Nagumukaon, nagulaw, no? Pero hindi na ka magbasa, no? Basa daan. Igo daan. Naguman, bago magtrabaho. Sakit ay.
pananglitan, makakakuwi kami sir. Tapos may aircon mo. Ang damang may medyas, diba? Pansya. Okay na siya. Magbalot ka. Ayaw po yung sakay kay Glass mag-shirt. Sayang ka, ayaw eh. Manginan. Gani, magsuot ka na isang halima. Ah! Ha? Lang, kadali lang. Kadali lang. Ilan ka kayo? Grabe ka. Hmm? Sige lang. Dakong kilo sa'yo. Ayan, kamay. Matante kayo. Agita, Sunod dyan ng mga hilot ba? Mga post na dito. Oh, Davao. Davao itong isa. Sa'yo din. Pinigikan sila mga cities. Huwag magkapinan. Pinigikan. Sotso. Kung taga Davao, 5:30 yung pinigikan daw. Ay, wala jote. Kaya na kasi duty. Gani. Alas 10 gani. Timing po, pagkabot niya, nanawag ko na. Ay, ko, sige, balin mo, 9:30. Kuy, mangalay. Okay, panmod ang mga tinutog kag mga tuwas. Kanang lipong, nagana siya ko rason. May lason na kulag tulog, kulag kaon, dere pa na lipong. Isa po dehydrate. Unay sign of dehydration, kulag. Hinay, nagtatrabaho, hinay minong tubig. Dehydrate ka. Sigara kong trabaho, ito may dehydrate. Inom tubig. Dili inom. Ako tuhod sir ba? Ano lang. Run. Ano siya kito kaya Ayaw lang ako tuhod sir ha. Kailangan tuhod sir. Dili. Please lang. Na yun, sa Ay, pagka... dili lang sir, dili lang sir. Sa pagkaayo. Dili lang. Ayaw na lang nahiluta sir. Ayaw na lagi mo. Ayaw na lang. Di ka maayo. Ay, maayo lagi na sir. Ayaw lang sir. Hello. Hindi si Mama Mary sir. Kinalagi kapon. Ayan. Gil man siya. Bilang ikaw mo lang. Wake up yun na siya. Ang fear ba kay... Yeah? 100 kasi mong ka... Patay ka. Sir. Patay ko. Ayaw ang mabuhod ko dila sir. Ano man? Ayaw lang sir. Natruma na siya. Kuha na siya. Ha? Kaya naan yung tuhod ba? O gani. Hindi lang. Natruma na siya. Ang hindi mo na naon doon. Nadili ako mag-wake up mo. Mama Mary, ayaw lang sa... Ayun. Isa mo nga, ha? Lord, ayaw lang sa please. Ariman ka. Ayun na. Ano sa? Yan na ka dire. Di. Ayun, ka na niya. Kasi ayaw lang. Isa pag mato kog daba mo pan jud na siya. Mo ginay tumong niya nga ayuhan ka. Kung kaya na gitsang nagasabay sa to. Ginahan sa kuno na yung panabang. Kaya ka na. Kay akong lola, kuan di photo dito siya kay Mama Mary. Na-disgrasya na ako lola before ng mama sa kong mama gani. Sa tanan na kuan, siya ra ang naligtas sa sakyanan sir. Ang sakit na ulit ka. Eh, bangusog. Ayaw, sukol ba? Sugdiin lang. Dagan di kayo nag-viewers mga laki lah. Dagan kayo nag-viewers lang. Pinsan ako sa hindi. Ay, si Bakot eh. Ayaw lang Ay siya, para kay angkol. Kaya pa na akong live. Mawanhin ako sa No! Bagga ni cholesterol ni. Oo. Nainay ko. Ulang itlog manok.
Pagka kolesterol. Ngunit ana sa mga Joel, masangit. Sakit. Sakit siya. Ano? Kolesterol mo. Ngunit, nahulog na sa knee arthritis. Hindi ka mag-in-English. So, mo di mo na doktor. Sakit yung ikong tuhod. Yan ang mga hospital, dili na sa sakit tuhod. Knee Nakagahi ko. arthritis. Heel arthritis, sakit sa tikod. Osteoarthritis, sakit lukon-lukunan. Wari. Ato lang saya. Ay, kadali lang. Saan yan naumot? Saan ang lahot? Anak sa... Kasi kabangga ako anak sa kuwan. Ito mong laguma. Bago rin ito, ganan eh. Para siguro na sa... Please. Pabuhi. Desperate. Ibang try again, uy. District. Daghan ko na ni diri nga nikabot, amuli ko di ko mahilap. Hilap ang po. Sa bangko. Ano man? Bawal. Ni, yaway. Bawal man ang kung ano. Ilam. Religion nila. May tabuan eh. Muli ko. Di man mo ay... Dili man pwede mo hilot kung hilot lang. Kung gusto kang hilot nga wala ang po naman ito sa park, spa, Uy, dito na. BP pa ko. Kaya ko di man na pwede. Wala mo namang salig sa kung hilot, hindi magsalig sa akong gituan, anak ba? Hinayin ka gituan ko. Pero di na ito na pwede lalis. Naman, may yung anak. Survive lagi ka. Super gimay. Straight ka na eh. Straight ka dyan. Ganun ko pa to. Yo, ma. Yo, mama. Diyan ay semana na na. Yo, mama. Siya ka po. BMM daw, eh. Iban, Kanang dagay lagom-lagom na mo to nga sa... Saan na? Hindi, ganyan, meron. Ang nabala na ko kung ang dili daghan isa o tuwara kana pa dong sa reklamo na kasagaran sa paa. Pero lain na Kung ko ano lain. man ang regla sa tapos manunga man sila daghan. Asa man lang nung Asa ulo kang gano'n. sa imo ha? Ang asama. Ako mga lagom-lagom. Ni kuan naman siya, ning kuan pero wala siya na kuan, makabanggaan na. Di kuan na jud sa Gold! Dagan ako na Laila. ganit. Nga wala tong daghan lagom niya ni balhin diha tanan. Asa na balen? Ano duro? Hindi. Laila. Daghan mo siya lagom ni. Nagilo ko siya nga kita mo. Wala man ay Marot niya ko no, nagilo siya. murag lagom mara po siya. Bad. O sa dugo ra guro na ba? Sa pundo dira sa ba? Tama. Butang mo na. Teka na. Hindi na kinatutinod to. Di ka magbasa ng adlaw ha? Laila. Nagkaroon ng ugma, wala ligo. Ha? Ay, kalain po ni mo, dili. Okay ram gani kaligo. Sabi ko pas mo. Kabantay ka gaspang. Pansi. Mo ni pas mo. Flex tabi, number 1 Ay, sir. Ah, Sige ba?
Katawag dito. Ha? Ayaw Ay, na. ay, ay. Anak. Ikutan lang, anak. Anak. Wow. Stay kamay. Anak. Sakit. Anak, wala. Birdie. Kitty Princess. Kitty Princess. Sila ka tinag-anggap eh. Pitix lang. Ang bak. Kaya naman. Pitix lang. Ha? Dalimtan ako ba? Ano ba? Wala eh. Hindi na ako dati. Tanggal mo tanda yung mga arthritis. Pansit kantot ko. Ha? Choy ka. Inayon. Pansit kantot. Ay, may kaupit yung manok. Kani, may sakit. Kani. Virgo. Sorry mo. Kani. Tara mo. Inayon kayo. Ano na siya? Inayon lang na. Hindi pa akong mabawalis ng malang. Nang naunta di yan ti Elma. Ano mo nga yung pumalong ang Kasi buwan. ginakaon mo, itlog, manok. Mau Balot, dili. Itlog na balot. Takod ka nang ni ano, Anak sara. Panagsara. Undang yun na. Kedi. Anong klaseng itlog undang? Isang pugo ko na. Ala udi. Manok. Tapuan. Kung ito Ako ay guan. pamati. Ayo to Pero igan. wala. Oo. Hilot Ako kami. na gusto balik ni Pira. Pag maayo na kadikaon na po ka. Sila man nakaman. Pinamang ko pa. Ikaw rin yung makabantay sa mulawas. Ay, okay naman. Wala ka na yung sakit-sakit. Oh, di kaon ka. I-delete na ko to akong i-post. Dire ka na wala. Wala siya. Oh, happy. Sige pa. Wala na. Bangan mo yung mga Papansin. biring. Ang hawak ng buko. Hawak ng buko. Yes, sir. Ano? Kusog-kusog na nga. Ano? Ano? Wala mo lagi sakit. Ganina si sakit ay ganun. Lagi sakit. Ha? Uy. Ang ngawit ganina sa sakit. Kaya ito mga napalapa. Sadyang kin-kin. Ano? Kusog mo na ako. Kamay ra. Di pa Sakit pansin. kamay. Okay, okay. Boom. Dili ko. Sakit. Ito ano? Ano yung natin mo naman? Ano? Wala pa sa kanyo. Ha? Siguro? Eh, paggahe. Sino? Kami ka na. Sakit niya? Kanina? Wala siya. May arthritis. Manok ay good na. Wala sa masakit dito, pero ito siya sakit mo naman. May arthritis. Itlog, manok, kinamos, bulat, uyat, pasayan, limang balot ay sa kauna. Buka. Ito na eh.
Idak kayo. Abad lang balbo. Ayaw lagi na mong pamatis. Ayaw na nag-wheelchair. No? Hawak. Bata pa man kay ko, pa rin maka-experience na siya. May bata kung buka nagbasa. Actually, I mean, Oh, sa ganun ba? lifestyle. Sa lifestyle mo lang. Huwag mo na sa edad. Tungod kay nago na ka nagbasa. So nasayo lang jud ka. Kalago. Isa na lang ka pa ha. Ay, sir, ganina, ayaw lang yung tugod, sir. Yan na lang nato ihil na lang siya. Uh-uh. Plasatla si anak kamay ano lang. Sakit Salig sa lang yun. kayo. Sige lang. May. Wala Bata lang dyan. kamay. Kahilabot na ko na. O sa pagkaayo no, ano? Huwag kang maayo sa digos. O ya, wala na yan. Mahadlok ko magtulid, sir, kaya mahadlok ko. Wala man, kita ulit malagi ni mo. Sige daw. Gani, pero pikuon ko na siya, kadili dyan ako na siya ginatulid. Ah, sige, ato na lang nga plaza-plaza. Ano kamay doon? Hindi na ko kaya siya. Sige, butang. O sa pagkaayo no? Dili mo gud ako ang mo trabahoan.